pag-asa ni butyag nga nagpabilin ang gikusgon sa bagyong Ruby ug padayon kining nag-irog sa west-northwest paingon sa Eastern Samar ug Northern Samar area. As of 11 a.m. karong adlaw, gipaubos sa storm warning signal number 2 ang mga lugar sa Sorsogon, Tikaw Island ug Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northern Cebu, lakip ang syudad sa Sugbo, Bantayan Island ug Camotes Island. Samtang gipaubos sa signal number 1 ang mga lugar sa Catanduanes, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Burias Island, Romblon, Capiz, Iloilo, Antique, Aklan, Negros Oriental, Negros Occidental, rest of Cebu, Siquijor, Bohol, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Dinagat Island, Siargao Island, Misamis Oriental, Agusan del Sur ug Camiguin Island. Matod sa pag-asa nga kaganinang alas 10 sa buntag ang bagyong si Ruby nasigpatan sa 435 kilometers east of Borongan, Eastern Samar. Doon na kini hangin gikusgon nga 215 kilometers per hour ug ang paghuros niini anaa sa 250 kilometers per hour. Gikatakdang mo landfall ang bagyo sa Sabado sa gabi sa may Eastern Samar, Northern Samar area ug magdala kini og kusog nga hangin og storm surge nga moabot 4 to 5 meters og heavy to intense rainfall. Ang bagyo ug ang northeast monsoon magdala og rough to very rough sea conditions sa seaboard sa Northern Luzon, Eastern Seaboard sa Central ug Southern Luzon, seaboard sa Visayas ug sa Northern ug Eastern Seaboard sa Mindanao. Ug tungod niini giabisuhan ang mga mangingisda ug sakayang pandagat nga dili usa mo biyahe sa mga nahisgotang lugar diin makasinati ug baluron nga kadagatan. Matod sa pag-asa nga ang bagyong si Ruby gikatakdang mugawas sa Philippine Area of Responsibility sa Miyerkules sunod semana.